Usa patay samtang 11 ang samdan. Human mi bangga ang usa ka fish carrier sa kasugat nga bus nga nabanggaan sab sa nagsunod nga motorsiklo sa Ipil, Zamboanga, Sibugay. Ginalantaw pa kung nakatulog ang driver sa moong fish carrier atol sa hitabo sumala sa PNP. Ang detalye sa report ni Efren Mamak. Ngayon lang nangyari mga boss. Diyos ko, kawawa si Kuya. Grabe, malagim. Luoy yung driver eh. Gibati og kangilngig ang mga biyaherong manglabay human maatlan ang disgrasya nga gikalambigitan sa tulo ka mga sakyanan sa National Highway sa Barangay Buluan, Ipil, Zamboanga, Sibugay, banda 3:30 sa kadlawon adlawng Biyernes. Gani, mayong pagkaguba ang atubangang bahin niining bus nga gibanggaan matud pa sa kasugat nga fish carrier nga dunay mga kargang isda. Unom ka mga pasahero sa mong bus ang samdan, lakip na ang lalaking driver nga naipit gumikan sa impact. Yung driver, sir, severely injured din talaga siya kasi nabali-bali po yung mga nasa kamay niya dahil sa impact. Apan, Nasa ubos na sila. Naglihok pa. Ang driver, wala na dyan. Patay dyan. dead on the spot ang 29 anyos nga lalaking driver sa mong fish carrier. Gani palisuray ang pagkuha ni ini gumikan sa pagkaipit. May Bureau of Fire para tayo, sir, no, na tumulong sa pag-rescue kasi pilit man talaga nasa loob. Hirap kunin yung namatay natin na driver doon sa carrier. Apan samdan sab ang duha ka mga lalaking pahinante sa mong fish carrier nga nag-edad og 31 ug 35 anyos nga gilayong ipatambalan sa ospital. Diyos ko Lord, may motor kasi ilawam gani. Lakip na sab ang 36 anyos nga lalaking rider ug 25 anyos nga lalaking angkas sa usa ka nagsunod nga motorsiklo nga mipasok sa ilalom sa mong bus human sab mibangga atol sa hitabo. Naangkon sab kini og mga samad sa lawas. Sa investigasyon sa PNP, pabiyahe gikan Zamboanga City padulong sa lungsod sa Ipil ang mong fish carrier. Apan pag-abot sa lugar nga gikahitabuan, kalit kining mibangga sa kasugat nga bus. Blanco pa ang PNP kung posibleng nakatulog ba ang driver nga nagmaneho sa mong fish carrier. Hindi lang natin alam ano ang cause. It's either naantok na talaga yung si driver natin, yung sa fish carrier. So dapat po talaga maging alert po tayo. Ginakuhaan pa og pahayag ang mga concern nga nalambigit sa aksidente. Kauban si Gary Balantay, Efren Mamak, 1 Mindanao.